Sa atong episode karon sa Weekend Review, Manila Trip Special. 5 ka oras nga pagbiyahe paingon sa City of Pines, the summer capital of the Philippines, Baguio City. Si Mayor Joseph Raniola gihimong usa ka pinasidunggang mamumulong sa tigom sa Cordillera Administrative Region (CONCAR) Regional Development Council, ubos sa pag-imbitar sa suod nga higala niini nga si City Mayor Benjamin Magalong, kansang advokasya usab nga naa sa good governance, dala sa hisgutanang Forum on National Budget Process and Financial Options for Local Government Unit. Sa halos 3 ka dekada na nga nagtuon sa nasudnong pundo, gipakita og gitudlo ni Mayor Raniola ang 5.7 trillion nga budget sa 2024. Lakip na niini ang 3.5 trillion nga regular budget item, 1.2 trillion special purpose funds ug 1.7 trillion nga automatic appropriation. Lakip na ang nata nga 15% lang sa kinitibuk ang kita sa nasud ug ang 670.4 billion nga pambayad sa utang sa nasud ug ang 1.2 trillion nga debt service amortization nga walay labot sa 5.7 trillion nga pondo karong tuiga. Gipakita og gihisgutan usab ni Mayor Raniola ang kaimportante sa pagtuon sa nasudnong pondo. Gumikan kay ang iyang nakita nga adunay mga multiple appropriation nga nahipatik sa General Appropriations Act diin dili kini makaangayon og prone sa korupsyon. Sa susamang adlaw dito sa Baguio City, sa pagkapalis ni ana, usa-usab katigom ang giadtuan ni Mayor Raniola. Kini maong tigom nga naglangkob sa mga dagkong mga tulungaan sa kolehiyo sa maong syudad. Didto kini gipahigayon sa University of Cordilleras uban sa isgutanang Understanding the National Budget. Kini gitambungan usab sa mga estudyante sa kolehiyo sa maong lugar. Sa lain na usab nga adlaw didto sa Bonifacio Global Center sa Taguig City, usa ka tigom ang gipahigayon tali sa mga staff ni Senator Alan Peter Cayetano nga si Chief of Staff Alfredo Labrador aron sa paghisgot og pagpatin-aw mahitungod sa ilahang gikalibgan nga national budget. Human sa maong pagpatin-aw, ipahibalo usab ni Labrador nga adunay 2.1 million nga gigahin gikan sa buhatan ni Senator Cayetano para sa mga miyembro sa 4Ps isip livelihood assistance grant nga tag 15,000 pesos matag benepisyo para sa mga hagnaanon. Ipasalig usab ni Labrador nga umaabutay na sa first or second week sa buwan sa Abril ang 100 million pesos nga infrastructure project para sa lungsod sa hagna. Sa lain na usab nga adlaw, uban kang OIC Municipal Assessor Camilo Rizano ug John Eliezer Baha, sila ni Mayor Joseph Raniola nakikita sa mga tinugyanan sa HDMF Pag-ibig Fund para sa gitinguhang housing project sa LGU Hagna. Si Gregorio Montenegro, Pag-ibig Fund Trustee, ni padayag sa iyang interes nga makigtambayayong sa local government unit sa Hagna kay mao kini ang unang LGU nga nagpasiugda og housing project. Naghatag siya og usa ka kinatibuk-ang pananaw sa Countryside Housing Initiative Program ug naghisgot sa mga batakang kinahanglanon nga gikinahanglan aron makapahimulos sa maong programa. Sa laing tigom usab didto sa Quezon City, gikahinabi sa grupo ang taga-energy ug mga renewable energy investor o wind power kabahin sa ibutang nga wind energy project dinhi sa lungsod sa Hagna. Ning padangat usab kini og mga taho kabahin sa mga nahimong pag-estudyo dagan sa hangin dinhi sa lungsod. Kini matud pa sa record nga nakuha nila ang atong lungsod adunay dakong potensyal nga makatukod og wind farm. Gumikan kay lagpas sa average sa wind speed ang gikinahanglan ang naa sa lungsod sa Hagna aron makatuyok ang mga sabad kon turbine. Gilauman nga mobisita ang mga investor dinhi sa lungsod sa Hagna karong Biyernes, uban ang mga pundok hagnaanon nga tua sa Manila nga mo-invest ug mutabang usab aron may katumanan ang maong mga damgo. Ang maong gipangandoy nga pagkatukod sa wind farm gilaraw nga kini kahatag og dugang income sa lungsod sa Hagna. Sa katapusan, alang sa pagpreparar sa oval track dinhi sa atong Hagna Sports Complex nga karon kamulo ng gitrabaho, ning hire kita og mga heavy equipments gawas sa atong kaugalingong mga gamit aron pagpadali sa maong trabaho niini. Dugang pa giandam ang landscaping sa paghimuon nga soccer field nga tukuron unya diha gihapon sa maong lugar.
Ang mga kinuha nga mga yuta gidala ang uban ngadto sa Hagna Agri Eco Park kay tuwa pod kamulong nga trabaho ang uban natong mga workers aron kini sarang atong ikapasundayag ngadto sa atong mga bisita ug mga sumusuroy nga mga hagnaanon. Hangtod sa sunod higayon, daghang salamat sa inyong pagtan-aw.